Kapinsa na po ka mga subuanong mga pari ang nalambigit sa sexual abuse, subay sa natala sa website sa bishopaccountability.org. Samtang giangkon sa Archdiocese of Cebu nga ang nahimo sa gitumbok nga mga pari nakasama dili lang sa balatian ug pagtuo sa mga biktima apan usab sa pundok sa mga magtutuo. Anang report ni Mark Reggie Abella. Sa website sa grupong bishopaccountability.org, kapin sa 80 ka mga pari nga nangalagad sa nasod ang natala nga nalambigit sa sexual abuse. Giba na ba ng 50 kanila, mga Pilipinong kaparian, ug hapit ang tanang pangabuso na hitabo sa Pilipinas. Matod sa bishopaccountability.org nga nagmonitor sa pagpangabuso nga nalambigit sa kaparian sa tibok nasod, pipila sa nahimong mga biktima, mga minor de edad nga kababayenan o kalalakinan. Ang uban na absuelto sa prosecution. We have tracked at least 7 cases of priests recently accused, mostly of raping a minor, who are back in full ministry with the obvious blessing of their bishops. Ang pipila kanila gikasuhan samtang ang uban gihukasan na sa pagkapari. Apan gingong adunay hilom lang nga gibalik sa katungdanan isip pari matod sa co-director niini. They feel entitled to return priests accused of very serious crimes to ministry without humbly accounting for why they feel the priest poses no risk. Sa 50 ka mga paring Pinoy, kapinsa na po kanila nga mga pari nga nadistino sa Archdiocese of Cebu, adunay sa Diocese of Tagbilaran ug sa pipila ka mga diocese nga nahimutang sa Eastern Visayas. Gawas sa mga paring Pinoy, adunay na po usab ka mga paring langyaw nga gilambigit sa pagpangabuso dinhi sa nasod. Apan wala man imantala sa publiko nga ilang gilakip sa database sa ilang grupo. The secrecy, which is overwhelming, one of the worst. Philippine bishops feel entitled to their silence. They feel entitled to withhold information about sexual violence toward minors. They feel entitled to defend accused priests, knowing full well that those statements will discourage victims and witnesses. Sa opisyal nga pamahayag ni Arsobispo Jose Palma nga gipost sa official social media page sa Archdiocese of Cebu, sa pamahayag giangkon ni Palma nga nakasamad sa balatian o sa pagtuo sa mga biktima o sa katilingban ang Kristohanon ang pagpangabuso nga nalambigit sa kaparian. Gitataw ni Palma nga hatagan sa tanang suporta sa simbahan sa Sugbo ang mga nabiktima sa kaparian. Sa mga pangalan nga nalakip sa talaan, adunay uban kanila nga mitaliwan na, samtang ang uban gihukasan na sa obligasyon o katungod isip mga pari. Apan giangkon usab ni Palma nga adunay mga pari nga gitumbok sa pangabuso nga nakabalik na sa pagpangalagad sa simbahan, human mapaubo sa legal o canonical processes subay sa lagda nga gilatid sa civil o church authorities. Sa pagkakaron, matod ni Palma, nag-ubol og Safeguarding Ministry Office isip kabahin sa proactive stance sa Archdiocese aron masigurong kapanalipdan ang mga minor de edad o mga vulnerable adults batok sa pagpangabuso. Sa Safeguarding Ministry Office, gitataw sa Arsobispo nga gihimong rekisito usab sa kaparian nga motambong sa tinuig nga kalihukan niini isip kabahin sa gihan-ay nilang safeguarding measures. Panghinaot hinuon ni Palma nga mapahamtangan og silot ang mga nakalapas sa balaod apan makalingkawas gikan sa kalambigitan ang mga inosente. Giangkon ni Palma nga ang simbahan paday nagbugtaw sa gimithing kausaban nga ngadto-ngadto mamahimong masusama kang Kristo. Subay niini nang hinaot si Palma nga ubanan sa pagampo o gabayan ang kaparian sa Sugbo aron